Padanan mo to, balik na dito. Yan na po, Miss Mercado. Nakapalit na mi sa mga kuan. Sidanan pa dong na pod mi manguli. Malit si John John kuan guys, pandesal. Pandesal na malunggay. Nagauli na mi guys. Ikas merkado. Kaya mangipalit guys sa merkado guys. Kaya paluto si mama og pansit karton. Sa mga isagol kuan manok. Oh, pandesal lang mga bata. Namalit mi ka lang embutido. Embutido. Good morning kaninyong tanan. Nanako sa kong payat. Oh, pandesal nang, pandesal oh. Jacket ko kay ang gawas-gawas. Mingaw merkado kay tugnaw. Yate ko na magluto. Ang damon ra ni. Namin na sa atin mo luto. Mura ko ng kuan na tubig. Yate. Ah. Dilapan. Lagi. Wala. Isagol na ng kanton. Wala mo pwede akong kaha. Isagol na ng kanton. Kanang ka na oh. Gamay ra na. Pasok na na. Sakto ba na na day? Nay pandesal ra natin pagkaunsa. Musugot ka wag magabor siya. Hindi mong musugot na. Bahala gamay ra kwarta ma basta sama-sama. Bahalag niya may kwarta, basta mag-usap sa si Bako, di ba tumibawan mawala ko na amot na. Wala nila kay balo ilang anak dito sa abin. Unsa trabaho? Di lalim mo eh. Di lalim malajoy. Nagluya-luya. Asa man ka makaadto? Dito ganit sa Mindanao si Ikob nagsay nga gabi Ikob katong nawala akong anak. Mga anak ka, dili ang ulit pa. Kamatay na ilang ama, ilang mga ginikanan. Miyas pansit. Ito na, nga na ta. Papa ay. Ito na rasa ni. Gikan nila daw. Papa. 5.50. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hindi na sa'yo. Mura kag sakto nga tao. Hi guys. Hi guys. Lang ninyo. Wa din mo yung mga kalamag ninyo. Hilakon na hilakon. Hindi na sa una. Junjun may lakan di. Di man kay nilakon eh. Di nilakon. Pagkadakon na niya, di ni siya mangiis ba nila. Ag bangon daw pangit gawas. Siya duwa. Agdagan siya isandig man niya ang buko-buko na yung sa kuan sa una. Sikog puso-puso. Nahilo man ang bata niyangod ko. Sos pagtan-aw nako giata nagduwa na sinta eh. Wagoy. Kisa to da kaon tayo mara. Ginoo ko Maria Santissima. Tae Ginoo ko. Pag-iyon ka tong tag-iya sa balay. Agoy linda, tanawa ra imong anak na duwa na tae. Kay aron dawaton, kay sumpa ko no. Kato siya mitudlo. Alipayan dodong ganit ako ang sagdis kay kuan sa bangag na. Ya po siya po niya putol-tul ito. Nadong, nadong duwata dong. Katawa ko to. Kamay ka tong tigulang mo eh. Bisaya paru-paru GB dali be. Ay, sabra gudlom ah. Lako nga rin dali sa adyo paru-paru G. Nakatuig ah. Maranggiyan sa una. Maranggiyan god. Gamay pa siya kabaw may na kanito. Kayuring na. Manguli na sila guys. Ang mingaw na pud mi dani. Ani magtikaw-tikaw. Gi TikTok mo be, TikTok dali diri, TikTok. Ali ali patugtog paru-paru G dali kay mo sayaw na kuan kordapyo. Kay maglayas no. Para JB dali. Papa papa pundi sayaw ko no. Oh, sayaw bata dali. Sayaw ko no dong de. Sayaw is lula dali. Sayaw ko kay manguli. Dili kay muli na mo. Balik mi. Bili lang ka dong. Ayaw. Pabili diyan. Bili na natin bata. Sis, bili ka. Bilin ko na yun, Kuya Gian, bilin. Bilin ka? Ito ko ani dong cute kay dong. Gwapong bata po dyan. Ikaw lang bilin kay way bata laki diri. Si Princess ang ibilin. Na ikaw di ay. Ayaw. Ayaw. Ay, nagawas kay Lapok. Ano na sila? Pugos-pugos pang mga aka. Eh, paray ka na yung papa, los-los. Los-los. Los. Los-los, te. Muli nag mga apo ni mama. Los-los, te. Paray-paray. Gwapong bata ning bata nga mudako po dyan. Diwa kong siyang papa. Hindi ko bakoy. Hindi ka mudako. Maginana na gyapon ka dong? Di ka ganahan mudako be. Oo, na na ako. Bilin ka diri, bilin ha. Princess lang bilin. Ikaw na lang bilin. Di ko na ni Princess kay arang na kay Jatra. Igatra. Ah, gilakilak sa gapon. Ako gina. Sige gilakilak, sige kaglawin sa kindi. Oh, nyapa kindi. Oh, oh nyapa. Nyapa ka. Uy. Ano dito? Oh. Ya, badlungon ka nga ay nasig ka. Masay. Bilin na lang ka diri be para na may bata. Hindi pa ngayon bata ma, pag imo na na mag-inyo. Unya, di ka mangigi. So, Sana di Bantay bitaw. Ikaw gi magbantay te. Ay, so, pag imo, pero ay ko kasula-sula ha. Unya di mo man ang manghod. Manghod. Di ka mo bantay og na kay manghod. Manghod ka. Oh. Uy, bantay. Ayos ka. Bantay gyud ka kay dako ka na, ka magbantay. Kay ako igor ako magyugyog. Di na ko kasaysayaw kay kumpang nako. Ay, problema gin, nanay tigduyan day. Nagkuha na siya, nag-volunteer. Yan la, duyan. Contribute, duyan, lagatas. Hindi na bitaw kung inal ug mamabdos ka na. Ako na duyan sa imong bata lang tigpa tutoy kay kumpang kay wala eh. Papatakay pa, okay. Among kauban bitaw na sa opisina, 40 kapin, nabuntis man ko. Baki man gyapon. Bakit? Nananghid naman anak ko. Ah, magminyo ko na sila na. Nay, magminyo na Miss Gina. Eh ko dong, ako. Okay ko, anak. Di ko makaingon nimo nga o, di po ko makaingon nimo nga dili. Kamo na pasabot kay tiguang naman na. Ako gid na. Kay ningon man ko nga dagko naman mong gidad, tigulang na mo. Miss Gina, pareha ra mong gidad. Kamo na pasabot. Ikaw lawak kay balak minyo la. Ako? Kay? Di, naku magminyo. Kapoy, kasi ati mandong. Malay dini mula eh Eh, sabay. sos! Magkaanak pagkagusa. Ah, kapoy na kuha na doon. Ah, kato ganing sa Bible nga kay dad ni mo nga nakanak mangibasin ikaw di mo mangurang sa papa. Dato, dang. Dito gani ang pares-paresan ko dito ako mga pag uma, mga parente dito ka dinyo na ko panian yung pares-pares kay niya pinuti na ako dinyo eh. Ah, grabe. Kaya magiging gina sa nalagiya. Iya, dito dito kung los los ka. Paminyo Sa uma, kuan, akong dadon ko sige panian din kaya akong pinuti well nga basta iguli sa imong dadon din wa nitil. Grabe. Sa di ko lang ko, di na lang di ay kuya mag magdalaya eh isog ka man di ay sos. Di ko ganahan. Ang tuman ka bang mga ka. Way helmet, madakpan mo wa mo helmet. Ala, ala. Tagam ka. Sukos lula oh. Ang tuman sa gusto. Johan, nga naman eh, mas ikumot. Alin na. Bas lang lagi ko no. Mo. Maong anso diha. Iwan ako naman. Maong anso. Mao nang namuot sa pilas ng Iniwan ako ng ganso. Maong anso lagi. Wala mo buko na. Iro na la oy grabe kasinginan ng mga tao la. Mamurag ako sa una mga picture na ko pagkabata. Mura bitay ko sa unas gamay pa ka. Mapurma ba? Pa nila yung panty sila. Way panti. Jesus, mga si Puy panti kuligi. Ano wa man ang pantihi. Ah, panti hata nang wa kay panti. Mag mag hulahom ng imong butok. Ako na lang, ibalik na. Tilak pahumot. Tilak pahumot. Strat man ni. Wala niya, gispriyan tata siya. Tama, pasero mo sakay. Eh, ko. Tad. Ulahong na imong Daw? Sa may pulong ma. Nagungaw. Mo din na naghungaw din ang pulong. Mama. Diyan ka ugaya isa ni. Ano kay lakon mo kayo bata pa? Lakon ba princess no? Na. Si Prince na na ang iyang asawa di kalingaw. Ang ingon gud ako unsa man na Prince imong asawa di ba pakalingaw ay na kamo to hilay. Kaya hindi na mga anak. Kaya di man paka di man paka ingon sa iyang bata. Ay na ka nagtuhila. Tuhilom dali ka na nimo, pikuta. Ay, lisod na kaysa na nung magdaghan yung anak, hindi pa kahilom. Di pa kahilom sa anak. Wala na, may edad, mga 60. Go, lady. Magdaghan na ba inyong anak, hindi na mapakalingaw? Asa na may pangsabit? Pagkaon. Nanay, isa ni mo kay suundong, o matulo ba? Isa to na. Batulo ba? Napay ko na, napay pangi. Napay pakapin. Duyan na, duyan lang. Duyan. Duyan lang. Ang mabuhi ang bikbik o kani buhit ng bikbik ano. Kung mababay, di, wala. Eh, wala. Maray mong lulo o tanawa. Panganak na mo ni panganak na ko ni Dudong ang iyong siya nga. Ah, di ang anak niya. Ang kontrol ta. Kay nanay lalaki. Oh, ingon lang si lolo nimo. Lalaki ra diya pasko ya sa babae. Ano tumurag sa limpo sa rapin-rapin. Eh, di na ko na mamatay ang iyang apelyido. Kay naanak. Nanay bikbik. Oh. Gila naman ka di man anak ko pa kuan na Jesus kay September man na. Di isang sugot kay Jesus gyud. Ito September, December Junior, Jun. Kabuang pa yung junior. Di man sugot. Sama na nimo. Klaro. Dito sa hospital. O yes, sugot eh. Ayaw oy, ayaw butang Jesus Bikbik Junior. Gila limang ka. Ito pinugsana din nga lana di ay. Di siya masugot imong lolo. Di masugot ang pangalan lain. Kay Jesus gyud Murag kadlok bukon ba kay sagrado og ngalan. Hindi ay. Taka na siya kay Disembre man ang tao 25. Wala si Jesus. Kung ikaw, natao ka sa Disembre, sa Pasko. Kani mga anak natao na Septembre man na. Ito gilista ganito Jesus Bikbik Ita, Junior. pinugsana niya itong pangalan di ay karon ko lang nalaman ah. Abi gani mga kaban mas trabaho og December yung birthday. Dito. Di mo Kay Jesus man. Bye-bye guys na dali. Bye-bye guys. Bye-bye. Oh, miringkot kay Prince, basin mulan. Oh. Ma, oh, sige. Ino, hindi naman kita. Bye-bye. Bye-bye te. Bye-bye. Sige, pagamping mo. Manguli na sila sa kuan guys, syudad. Tawag ko dong de. Kiss Lola. Kiss Lola. Lola. Kiss. Bye-bye. Balik ha. Balik. Mingaw na mi dari. Kami na lamang upat mabilin. Bye. Dong. Ah, Yari sa maya. Bye-bye amping mo te. Amping to sa biyahe dong ah. Bye-bye. Kiss Mamila. Bye-bye. Babay ka dali, babay dali. Basoy. Hinahinay, rado nga. Ah, sige, pagamping mo. Sige, amping, amping. Sila guys, nanguli na. Anak ni mama, o gidyang mga apo. Mingaw na pud mi kami na ang upat mabilin. Mingaw na pud ta. Gani, dong, ang nanipis dili pagian dong kay sige dahili ang yuta. Sa likod? Asa? Manipis. Manipis? Asa nang manipis? Tayo tayo na Asturias. Ila ka Ah. TV na.